Mai adlaw sa tanan ani kita sa pagpamalandong pag-worship sa itong maghamo Diyos. Ang pagsimba kaniya sa Espiritu Kamaturan, makini ang inyong LOD, ang lesson or your divided agas lesson daily. Kan the message, ato ang marathon lesson communication with God, I will kaswell sa Hexality Edition. Kan 6 part. Sa dili kita magatuon sa pizza, tanawa inyong mga cellphone. Sa status bar, i-pull down, no? Tuesday, November 5. Lingian inyong mga kalendar, kung ay kalendar. Atong pizza, November 15, dili November 5, no? November 15, Tuesday. No, Tuesday, happy Tuesday, mga higalag, mga kaigsuunan. So, ato na hanayon, ato pagtunan. So, ato pagtunan, no, Hexology, con 6 part. Ang una nga part ato ang stewardship nga devotional dili kaya pong kita sa ika 46 nga week, no? Gitaitulan annual sacrifice, a global mission offering. So dito kini, no, sa global mission offering nga padasig, no? Kaya ano malo pa kanya diri kita nga portion sa ato ang Bible reading pakita, no, sa padayon kita sa pagbabasa sa padasig ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 5 og verses 18 kita karon padulong sa verse tapos, no, 33 ang atong pagabasahong karon. Sa muna ito ang stewardship nga devotional. So ito ang second part, ito ang devotional sa mga youth, no? Ang messages to the young people nga nagkatapos na pagkini, no? Diretong pagatunan, section 15, chapter 153, pages 498-499. So, ang mga title niya na sa chapter 153, Marriages, Marriage Wise and Unwise. O, at pagatunan ng Proper Association o ang Hasty Marriage. So, adunay mga negative anak, no? Tapos sa ato ang third part, ato ang devotional for all. Dili kita magatuon, no, sa November 15. Sa ato ang with God at dawn, no? Ang page na ito 335 o karang nga title sa November nga third week na kita sa November nga month, no, ang series na to has abiding presence. O karon po ito ang November 15 sa our shield and sword. Uy, ato ito, no, taming, no, katapag yun nga ispada. So muna atong pagatunan sa itong third part. So muna atong mga devotional. Sa ito ang mga Sabbath school na kita, no? Lesson study. Ato ang fourth part, fifth o sixth panglas nga part, no? So ang fourth part ang inverse Sabbath school sa mga young adults, no? Sa senior youth. Ato pagkatunan series, no? Sa lesson 8, Faith, Judgment and Resurrection.
O gato pagatunaan ang kiss di and speak, no? So in speak ang sa Tuesday mga pangutana anya no ato ang mga teksto dili siya mga pangutana basta in speak no inquire ang mga pangutana. So ato ang PIP part no ang sabat ko sa ato ang mga junior youth ato ang cornerstone connection ato patunan ang lesson 8 nga series discovering daily discipline. Uy, discipline ko no ado natay nabasahan sa prompt depth ed nga sa to siya gigamit niya no abeso sa mga parents no ato kana ipahayag niya kun di nato malimtan no kay Joseph Lynn ang depth ed nagpatabang sila no sa mga parents sa paghandle sa karakter sa ilahang mga anak no kay mali gito nga first parents magyud ang mga parents no ug adunay impang tudlo sa mga parents nga dili kana ipokus sa ato ang mga teachers gyud sa atong tulunghaan no so unya nato na ay kuan kung di nato malimtan ang hangyo sa DepEd para sa mga parents. So sa Tuesday ato pagkatunaan ang Hebrews 13:7 og sa ato ng 6 upang last nga part no atong lesson study sa sabat ko sa ato ang mga hamtong dire kita sa lesson 8 the New Testament hope ato pagkatunaan ang Tuesday November 15, I will rise him up. Oh, iya hari kau lagi pak bakudo no. Semua kena ato ang mga tunan, mga gipanghan ay karon ato pagatunan. Og kining pagtuon gihatod kini kanato sa ato ang manubos ang atong source our Lord and Savior Jesus Christ God Almighty and the Holy Spirit og gidugan sa grupong Adventist Youth Prayer Chain ang small group sa youth ang power of 70 ang TMI all members involvement personal ministry Tiks Gospel Daily og ang lam legum tis missionary and preachers prepared kini sa ato ang communication department og sa atong radio and TV ministry department so ato pasalamatan ato magahamot Dios nga padayon pagyap kita sa pagmalandong sa iyang mabulawan ng mga pulong sa pagdawat sa iyang mga mapadasig no madasigon nga mga mensahe o bising ang privilege nga makabasa paghihapon kita sa eri ato agyong pasalamatan no ang kahigayunan nga ato pang nahimo so ato sad pasalamatan ato mga kahigalaan mga kaisunan no kay makapaminagit sila no unya makalike sila so thank you sa inananu sa paglike sa itong mga commentor no so appeal na sila atong contributors no atong tig like tig heart tig care tig tag tig mention tig share maka copy and paste ato ang video link maka save sa video maka review siya sa ato ang video no kay nakita sa kining nakita sa Facebook o pinapod sa YouTube no makalive po kita sa YouTube sa kagabhi o no so mana iyang mga review maka review siya sa ato ang cellphone maka review po siya sa smart TV kay naaman sa YouTube no so kung mahimo niya ang pag review mapahat niya sa uban yang mga nadungkan kung ma-discuss diri
So dalaikon kamu sa mga kaigsoonan nga tanan. So di pa kita magsugod, di pa kita sa mga update. So ang update sa Lones kay wala man tayo update sa tong charts, no? Pero ang countdown na to kay ni Akitas November 15. Ado na like 39 days to go para sa atong Christmas. 46 days to go para sa ato ang New Year. Sama ka na ang countdown. Ato matag pa nga update, no, ang Jesus My Story, no, sa Hope Channel. Ato gisubaybayan, no, ang pag message sa mga President Kibali sa ASI, no, Adventist Lemon Services, sa mga businessman. Magay mo pag-message ang ilahang mga president, mahatag og testimony, mahatag og wali. So ato kato na paminawan ang ilahang message, no, unya relate po sa ato ang gigamit nga teksto, no, sa Joel chapter 2 verse 25. Kanon na to asa na to mapalusot, no, kaysa iha raman tong kinabuhi gi-apply ang teksto nga naka balik siya sa pagpangalagad sa Ginoo, no, loyo sa kanang giagian niya nga pagkurambos kay bali kadali, no, sa iyang kinabuhi, no, kay nabakslide siya, no, unya na agapan ra kay bali, no, tungod sa matambag sa iyang amahan ba to, no, wala ra mabagsagi kontra matud nga moto naka Bible study siya, no, bali o gitawat niya ang Ginoo nga personal nga manluwas moto nga nahimo na siya karon nga leader sa ato ang Charles Kibali. So nindot ang iyahang experience, no, testimony, mensahe, no. Pero ato ka na i-relate sa pangkinatibukan ang teksto nga Joel 2, no, verse 25. So sa pagsugod na nato, no, naghatag na update. So marag ka na lang ang hatag na to ng mga update, no, mga informasyon. Magasugod na kita sa ito ang pagpamalandong pinagi sa pag-ampo ang naasa kwarto. Kumakay mo siya pag luhod-luhod ang nasa gawas, biyong ko mag-ampo kita. Makigdungan ato ang mga secret prayer, silent prayer, sincere prayer, prayer pool. Magsugod kita sa ato ang pagkumalandong pinagi sa kampo. Amahan namo nga naa sa langit, pagabalaan nun unta ang imong ngalan, panhiang imong gingharian, pagabahatan tayo imong kabuton, dinhi sa yuta maingon sa langit, sa tayong mikaroon sa pagkaon namo sa matagadlaw, sa luwa kami sa umautang, maingon na kami sa nakapasaylo man sa utang ka namo. Ayaw kami tugyan sa panulay, kundi luwas sa kami gikan sa lautan. Ayaw mo ang gingharian, ugang gahumimaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Yes, diri kita sa ito ang first part. O sa pagbasa na ito, no, pagpadayon na ito basa sa Ephesians, no, chapter 5 verse 18 na kita magsugod, no. Pero diri pag yung taas materials, no, sa ika-46 ng material sa itong stewardship na devotional katong annual, no, global mission nga offerings. O pa na yun na natugbasa ang manindot nga padasig nga
teksturnya postal full kembali satu mata gak efficiency kadi tu rapan isa ketemu apa kabuang no suatu anak basahon ang verse 18 no padang 33 og ayaw kamu pagkahubog og pino amo dayni no kay kana maoy pagpatuyang kundi magpapuno hinuon kamu Esperto patuyang lagi no pahubog sa bino magpapuno gyud hinuon sa Espirito. Pag sinultihay kamu ang usag-usa sa mga pulong, sa mga salmo, og sa mga alawiton, og sa mga awit nga espirituhanon, nga managawit, managtugtog, managdayig sa Ginoo, uban sa bugos ninyong kasing-kasing. O, pag-awit yun, no? Sa Ginoo, bugos kasing-kasing. Nga sa kanunay, magpasalamat ka mo sa Diyos, Amahan. Tungod sa tanang mabutang sa ngalan sa atong Ginoong Yesu Kristo, napod, no? Pasalamat kanunay, magpinasakupay ka mo nga masinugtanon ang usa sa usa, ingon nga pagkataha kang Kristo. O pag sinakupay, no? Or kanag yung connected, no? United, no? Nga nang mahimo nga united pagkataha kang Kristo na agihapoy pagkahadlok, no? Kamong mga asawa kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigkabana ingon nga sa Ginoo. Adrina Adrisnas kuan panimalay, no? Ang mag-asawa, no? Asawa magpasakop sa iyahang tanan, no? Gi kuan na siya ol, no? Masigkabana kayang bana mawang olo sa asawa. Maingon usab nga si Kristo olo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Siya mao ang manluluwas nini. Nagrime-rime. No, si Kristo mao ang olo o niya ang iglesia o ang asawa. Yung sa iyang lawas o sa lawas anaa ang manluluwas, no? Ito si Kristo. Maingon ang iglesia masinugtanon magpasakop kang Kristo. Sa ilusab niya na ang mga asawa kinahanglan magpasakop nga masinugtanon sa ilang masigkabana sa tanang paagi. O tanang paagi, kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong masigkaasawa. Maingon usab nga si Kristo na higugma sa iglesia og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Aron iyang balaanon siya sa mahinluan na siya pinaagi sa paghugas kaniyag tubig uban sa pulong. Aron nga sa iyang atubangan ang iglesia kaniyag liha sa katahum ni ini nga walay buling o kunot o bisan onsang sulosama nini aron magbalaan siya sa dili masawan. Engon usab niini ang mga bana kinahanglan magahigugma sa ilang masigkaasawa ingon sa ilang kaugalingong lawas. Ang nagahigugma sa iyang asawa na higugma sa iyang kaugalingon. Kay wala gayoy tao
Nagdumot sa iyang kaugalingong lawas kundili nagapakaon hinoon siya ni ini ug mag-aalima niini maingon nga ginabuhat ni Kristo alang sa iglesia. Sanglit mga bahin man kita sa iyang lawas tungod ni ining maong hinungdan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan og inahan og makig-usa siya sa iyang asawa og silang duha mahimong usa. Mula gitunok kay relationship sa banag asawa murag siya isa, no? Ang bana, ang ulo, ang asawa naa siya diri lawas, no? So kung di siya makakita og lawas og di man po siya mahimong ulo, no? Kay wala wa po mo kuan sa iya, ha? No? Kini maoy usa kadakong kinago og niini nagapasabot ako mahitungod kang Kristo og sa iglesia. Mao gid ang pasantok ni Apostol Paul diri, no? Kang Kristo og sa iglesia relationship kaayo, no? Kay diri man sa kanang mag-asawa mano hinoon alang sa matag usa ka lalaki diha kanyo kinahanglan magahigog magayod siya sa iyang asawa ingon nga iyang kaugalingon og ang asawa kinahanglan magatahod sa iyang bana. O dito kita na punto-punto, no? Nagtapos kita sa kanang marag na kunik na gihapon ta dito sa ato ang sunod na to devotional sa mga youth ang marriage, no? Kini humanag marriage kay mag-asawa na. Well, grabing tambag diri, no? Nga naagyoy pag sinabtanay, no? Pag higugmaay, no? Pag pinasakupay, di ba? Kay inana sama kang Kristo o kang iglesia, no? Nga doon ay pag higugma, sama pagyod sa physical nga being, no? Maporma nga couple, di ba? Couple, no? Managitawag nga couple kay naa ang ulo mao ang bana o naa ang lawas nga diha pod kabahin ang asawa, no? Tapos ikunik dayon ni muna na ay manlolawas nga mao si Kristo, Jesus Christ. So nahuman kita sa atong pagbasa sa gipadasig ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 5, no? So gahapon ato gibasa ang Ephesians chapter 1 padong sa 17 og karon ato gibasa ang Ephesians chapter 5 og nagsugod na kita sa verse 18 padulong sa verse 33 og nahuman ato basa og kita nagtapos, no? Sa pagkamasinugtanon sa usag-usa labi na diri sa banag asawa kay Charles and Christ man ang gi-example, no? Or Christ and Charles. So diri paghihapon kita sa itong stewardship, andam na ba ang mga kabahinan, no? Ato ang promise, tithes and offering o ang annual nga global mission. Kung naandam na, magampo kita, dear Lord, please help us to sacrifice something we don't really need and contribute it value to the annual sacrifice offering. In Jesus' name we pray. Amen. Sumaw ka na ang ato ang pagbasa sa teksto sa itong stewardship nga devotional og mag-emphasize na kita sa ato ang materials, no? Nga itong gibasa sa Friday, gibasa na ito sa kantong Sunday, ato na po ipa-emphasize, no? Material. So, mo-proceed na kita sa ato ang second part, ang devotional sa mga youth. Ato rin siyang basahon kay
kuan ada pun ni pang marriage na pun ni no. Jadi kita section 15 chapter 153 marriage wise and unwise no. Pages na to 498 499, ugma maka 500 lagi kita ugma no. So proper association ang gipada sigiri yang person, oi mga da person, yang person who are thrown into one another society may make their association a blessing or a curse. La bantayan mo no ang usa kuno nga person ana asya sa another society no. Ang yang association mahimo kuno nga blessing or curse. They may edify, strengthen and bless one another, improving deportment and disposition, and knowledge or by permitting themselves become careless and unfaithful. They may exert only a demoralizing influence. Okay, banggit ka na yun sa ito instructor, no? Augustine 1899. Mao ti mong pili ano nga naa ka sa makapadasig, makapalig-on, no, makabless pagyud ka, no, knowledge ug ang isa, no, careless, no, unfaithful kay ikaw ang bantala, no. So bantayan nimo, no, nga ma-rastar gini mo yung pag-association. O na adere ang hasty marriages sa itong 499. Satan is constantly busy to hurry an experienced youth and to a marriage alliance. Uy, buhat yan ang Satan. But the less we glory in the marriages which are now taking place, the better when we sacred nature and the claim of the marriage are understood. It will even now be approved of heaven, and the result will be happiness to both parties, and God will be glorified. True religion enables the mind. Oy, na may true religion tree. Refines the test. Kumanabol yung mind, ma-refine pagilang yung mga test, no? Sacrifice the judgment and make it possessor, partaker of the purity and influence of heaven. It brings angels near and separate more and more from the spirit of influence of the world. Uy, na may meaning diri sa true religion, no? Sa kanang history marriage, no? Nga naalagi ang ihang noble ang ihang mind, no? O niya ihang mga test, ihang mga habits, diya na na nagsugod siya na, no? Refine, no? Naagi pag balansig maayo, pag susig maayo, no? Kanya sacrifice judgment, make processor partaker, diri siya mag-alambit, no? Sa putli, no? Purity and influence of heaven bring angels near, paduulon ang anghel, no? O mag-separate more and more, no? Sa spirit and influence of the world, no? Balik wala gyud, no, pag-practice sa kalibutan, no? Diha makita ang true religion. So naklaro na to diha sa itong devotional mga youth, no, na ganit true religion diha, no, ipakita ni mo na, no, kay kasagaran na itong mga youth, mga estudyante na kalain-lain, no, at ay mga high school na estudyante, no. So ipakita diha ni mo kung pure religion ka, purity ka,
influence nimo padulong kas langit, no, para sa langit dili ang influensya nga pangkalibutan, no, separate more and more gika diha, no. So naklaro kita diha mga higala makaisunan, mga youth, no, mga kabataan unan mo kana ang ato ang talambaga, no, sa ato ang messages to the young people sa section 15 chapter 153 pages 498-499 katong proper association o katong history marriage o katong true religion ato na po na itro ko na religion, no? 6 a.m. So mo proceed na kita sa ato ang devotional for all. Mabuo man ni, no, kay magmugbo ra gid atong mga materials, no. So welcome na kita sa ato ang third part. Ato ang devotional for all ang with God at dawn, no. Dire kita sa pages 335, they carried for you atong title, no, sa November. Karing aseres has abiding presence ato ang ika tulo kibali nga week, no, sa ato ang November is abiding presence. And he is our shield and sword, no. So ang Ginoo daw nagkanayon diri asa kining gi-quote, no, sa atong swito Deuteronomy 33 verse 39. Happy art thou, O Israel, always like unto thee, O people saved by the Lord, and shield of thy heart, and who is thy sword of thy excellency. O ato ka na basahon sa Cebuan nga edition kay pakalipay ra ba ang mga tao sa Ginoo, no? Israel, Deuteronomy, naamatas Deuteronomy, no? Atong pagtuon karon verse 33 padulong sa 29. Nagkanayon diri a sa Deuteronomy chapter 33 verse 29. Bolahan ikaw, Israel, kinsa ba ang ingon kanimo, katauhan nga gilawas, oh, bolahan katauhan nga gilawas ni Jehovah, ang taming sa imong panabang og ang espada sa imong pagkahalang dun, og ang imong mga kaaway magapailalom kanimo, og ikaw magatunob sa ilang mga taas nga mga dapit. So nice kay nga kanang nabulahan na, no, kay nakadaog na gani moto nga nahimo ng taming, no, espada, no. Kung pilihong jud ang makaaway kay magatamak katulog na sa taas nga dapit, no, pulahan ba. So ato ano basahon ang content, no? He who served under the blood-stained banner of Emmanuel, often has that to do which call for heroic efforts and patient endurance. O mauna, no? Ang nag-serve yun sa ito ang Jesus Christ, sige po na siya, Emmanuel, no? Lagi kunoy heroic efforts, no? Presence of
endurance, no? Malaho tayo. But the soldier of the cross is then unshrinkingly. Oh, di lagi ma. Unload, no? And the forefront of the battles. As the enemy presses the attack against him, he turned the stronghold for it. And as he bring the Lord the promise of the world, he strengthened for the duties of the earth. Realize as need of strengthen from above, relying upon that power he is enable to present the message of salvation so forcibly that it awaken an answering chord in other minds. So sa gospel worker, mabasa no, page 16. While Paul possesses high intellectual endowments, his life revealed the power of a rarer wisdom. Wisdom which gave him quickness of insight and sympathy of heart and brought him into close touch with others, enabling him to arouse their better nature and inspire them to strive for a higher life. His heart was filled with earnest love for the Corinthians believers. He knew that at every step in the Christian pathway, they would be opposed by the synagogue of Satan. Uy, mga kontra synagogue Satan, Christian pathway, and that they would have to engage in conflict daily. Engage in conflict daily, no? But they knew also that in Christ crucified, they were offered power sufficient to convert the soul. And divinely adapted to enable them to resist temptation to evil with faith in God as their armor and with his word as their weapon of warfare. They would be supplied with an inner power that would enable them to turn aside the attack of the enemy. Sa Acts of the Apostle, no? 307. So, gipadasigyan po na, no, ang kinabuhi po ni Apostle Paul kildiri, ano? Nga na, again, sa to, rare wisdom, no? Yang pagkasempati, pero na ato'y kaaway, no? Ang mo-oppose sa synagogue of Satan. No? Huwag na ako na i-conflict daily. No, mapunagin at ang kinabuhi, no? Pero napatay, hibalo, ano? But they knew also that Christ crucified. Kay mama, tutunan ako, ano? Nga si Kristo gilansang sa cross, they were offered power sufficient to convert the soul. Diba? So, basta-basta itong picture ipakita. Nga grabe yung samad, no? Sa Ginoo, sa mga bunal-bunal. And divinely adaptive, enable them to resist the temptation. So, kumuha na natin si Jesus Christ na ito sa cross. Makaresist yung temptation of evil with faith as under armor. Pinaagi di ay sa ato ang pagtuo, mahimo na itong armor, no? Put on the whole armor of God. Pagtuo na siya. And with his word as their weapon of warfare. Uy, hindi rin na klaro, no? Nga ang iyahag yung pulong weapon gid sa sgira, no? They would be supplied with inner power and would enable them to turn aside the attack
of the enemy. So napay inner power. So naman siya ay kanang hold sa ginoono nga mao ang weapon sa warfare. Napagit siya inner power, no? Nga mao to ang mo counter punches kibali, no? Turn aside sa mga attack sa mga kaaway. Muna nga, magmadaugon jud kung himuon nato ang Ginoo is our shield and sword, no? Katong weapon of warfare pagid nato ang Ginoo, di ba? So ato ikuan rin nato siguro tama kasulod, no, sa katong Joel, no, to chapter 25, no, nga ipahulian, no, paulian, no. So ato daw siyang basahon para makasulod din siya, no, sa kaneng Joel nga teksto, no, kay gigamit ka na, no, sa pag-message sa ato ang speaker sa ato Jesus My Story, no. So Joel to 25, ato yung pasulod kay nahimo ganit yung mag titipig ang Ginoo diri, ano. Og akong pahaulian alang kaninyo ang mga tuig nga gikaon sa dulon, sa lokton, di ba sa Israelites, mga Japoni, sa mga ulod, sa mga hantataw, sa mga ulod nga dangaw-dangaw, akong ang akong dako nga panon sa mga sundalo nga akong gipadala sa inyong taliwala. Agoy mo gidi ay, no, kantong ulod nga hantataw, ulod nga dagaw-dangaw, mga sundalo pag nga gipadala, no, kay gisilutan siguro, no. Pero after sa mga pagsilot sa Ginoo mo ni akong pahaulian alang kaninyo ang mga tuig, di ba? Nga karon murag nakabalik na gid kita, no, na haulian na pila man ka tuig ang na consume sa ato ang pandemic crisis, no, di ba? O katong COVID nga abbreviation, no, nga Christ over, no, victory, no, and distress, no. So ang ginoogyod mo na nagdaogon siya, no, ogi pamalik, di ba? Dili kung kanan panahon nga mag-aantos ta, no, nga dako na katong problema katong panahon pa sa lockdown, no. Kay ang kuan man ang mapiktahan ato ang kanang business kibali, no, mga patigayon, no. So kung ma-unload ang mga patigayon, magkalisod yun, no. Pero karon napalik na sa normal, no. Sasaktugid ang saad nga naas yung mga tuig nga impang balik, di ba? No, mo na, no, nga mga pangutana lagi nga nung ni pa nga ni agi pa man tag COVID, no, di ba? O diri dai ka makaingon nga aha mapuni mo ni pa mo nito ni ang gingon sa Ginoo nga akong pahaulian, no. So di na to makita ang mga trouble nga mga inani ang Ginoo gani nagpadala og mga sundalo, no, katong mga tuig siya nagpadala og mga dolon, mga lukton, no, ay apang gi-identify ning mga ulod nga hantataw, ulod nga dangaw-dangaw, no, og iyang yung dakong panon nga sundalo, no, gipadala, no, kay mauto maulipon sila sa kaaway, no. Pero aduna gi panahon nga makabuhi na sila, no, pahaulian, di ba? Kini ato ang pandemic crisis, no. Oh, diri nakita pud sa type nga pahaulian na niya, di ba?
murag ko ano year kita naga atras, di ba? Ang katong pag-atras sa face shield kanas aman to, no? Nga naga voluntary ang face shield, no? Nya isyu man tong face shield kay di wa ko mag face shield sa laing nasod, no? Og ang akaro, no, nga ang voluntary ang face mask na pod, so mana nga pahaulian, no? Og wala tay laing coming, no, kay nahimo man siya nga kanang warfare against the usaban ni chemical bagi kini, no? Basta dili siya chemical pero ang virus manggod, no, nga mamuo murag ko ana siya elementsya, no? Ug kung elementsya warfare gihapon siya, no, nagihapon siya sa pakiggubat nato sa virus, no? Pero naamantay weapon, no, of warfare nga mao ang Ginoo, mao ni ug atong gisaligan ang iyang padasig nga ipauli ang mga tuig, no, di ba? So una na ginano na agi mga tuig nga pag-aantusan nato, pero na ay tuig pod nga panahon nga iyang ipali, so iampo lang gid na, no, nato. So mao kana ang ato ang devotional, no, sa November 15, he is our shield and sword, kibali weapon of warfare nato ang Ginoo. So daigon siya sa itong devotional, no, anahimo nato siya nga shield og taming. Pasig kita sa ato ang mga Sabbath school na kita, no, kay humana kita sa ato ang mga devotional, ang first part, second part ug third part, no, devotional karon ato ang mga Sabbath school na sub kita, atong lesson study fourth part, fifth, sixth ug pang last na to nga part. So ang fourth part ato ang ato ang end verse, no, Sabbath school sa mga senior youth, young adults, no. Og diri kita sa itong magtuon sa lesson 8, death, judgment, and resurrection. Ay, resurrection, no? So, sa Tuesday na itong pagtuon, November 15, in speak, basa-basa lang kita ang mga teksto diri. O, mato kita sa iyang website, no, para sa ato ang pag basa-basa mga teksto sa portion nato nga in speak, no, sa ato ang kining Sabbath school, no, sa ato ang mga senior youth young adults. So ato abasahon ang kining insight, no, sa InSpeak Tuesday, November 15. How do the following verses relate to the primary passage? So ang una, ang Ecclesiastes 12 verse 7 o Ecclesiastes 12 13 to 14. Nagka na yung Drea, Cebuan na ito basaw, no? Anyang abog mabalik sa yuta, ingon sa kaniadto, o ang espiritu mabalik sa Diyos, nga mao'y naghatag nini. Mawanday ni, no, kato ang mabalik, no? Nakatulaking duha ang abog, no, sa yuta, o ang espiritu mabalik sa Diyos, no, kaya siya naghatag. Sunod, Ecclesiastes 12, 13, 14.
Ang conclusion sa dihang nadungog na ang tanan mao kadloke ang Diyos og tumana ang iyang mga sugo kay kinialang sa matag tao kay dadun sa Diyos ang tanang buhat nga tus paghukom ang tanang pinago maayuman og dautan o na ay paghukom diha na kunik no. Sunod, Philippians 4:3. Sabagat tinuod nga higala. Hangyoon ko usab kanimo. Nga tabangan mo kining mga babay nga nakigambit sa akong pakigbisog alang sa Ebanghelyo. Aban ni Clemente og sa uban pa nakong mga masigka magbubuhat. Kansang mangalan anaas wa sa hons kinabuhi oi tabangan ko ng mga babae no. Meeting ng mga babae karon kay kuan kining pre-warriors no Tuesday. Sunod Daniel 12 verse 1 and 2. Karon ni adtong panahon si Michael ang dakong prinsipi nga nagatendog nga nagbantay sa mga anak sa imong katawhan. Motindog mo abot ang usa ka panahon sa kasakit nga ang ingon wala pagayud mahitabo sukad nga may usa ka nasud hangtod ni adtong panahona. Og ni adtong panahona ang imong mga tao ang matag usa nga makaplagan nga nahisulat sa basahon pagalawason daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta maigmata kini sila nga tus kinabuhing dayon di ba katong pagalawason kinabuhing dayon apan ang uban nga tus kaulawan sa walay katapusang pagtamay. Padong tong ubano. Sunod John 5:28-29. Ayaw kahibulong niini. Kay maabot ang takna nga ang tanan nga naas mga lubnganan. Makadungog sa tingog og manggula. Kadtong nagbuhat sa maayo mga buhat nga tus pagkamanhaw sa kinabuhi. Ang mga nagbuhat og dautan ngadto sa kabanhaw sa paghukom oh ato no mabuhat sa paghukom no Job 19:25-27 matungod ka na ako na hibalo ako nga ang akong manubos buhi og sa katapusan siya mutindog si babaw si uta nga makita ko ang akong kaugalingon og nga makita sa akong mga mata og dili uban ang akong kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing naluya sa sulod nako. Basta mauto nga makita ko no niya ang Ginoo. Revelation 22:12 tan-awa moabot ako sa madali og akong balos uban kanako. Aron sa pagbalos sa matag tao sumala sa iyang binuhatan o oh, balos ra ba sumala sa iyang binuhatan no oh. Natoy gipakita nga kanang picture ba to no kay Pasko naman manghatag og kanang ang ninong mahatag og kanang regalo kwarta ra ba yun no para makakwarta tong iyang inaanak. Tagaan iya kanang maragbayo dita no iyang ansiran no kinsa daw ko nahingalan sa iyang ninong ang maka-answer na siya ay puntos nga 100 no sa educational attainment po sa iyang ninong na po ay puntos dito kada 20 kung maansiran no hantod nga dako-dako ang iyang makuha kay daghanto iyang mga ansiran no. Di ba? So maningkamot ka, no? Magsaon niya pag research siguro mangutana siya sa kanang ko ano kanang connected sa iyang ninong
no? Ya mau to ngam ka answers ya. Di ba? Sumo na tong giko ano nga na ay balos ang naning kamot, di ba? Di kamot to atong save by grace, no? Kay mga wala ang mga gipang tudlo sa Ginoo, no? Di ba? Naghan kayo mga paningkamot tiliha, no? Kadtong ipang puno, napay impang puno nga gipang sulti ni Apostol Pablo, no? So, mao kadto kibali nga mabalusan ka kung akay gihimo o sa umagod ng pagbalo sa imo akay gihimo, no? Wala namang po'y panahon na maghatag pagmisyon, no? Kumubalik na ang Ginoo, no? So, mauna nga pareha to ba nga naakay assignment, no? Naakay assignment imuhang pangansiran, di ba? Ang mo check ana ang maestra, no? Nagani kay assignment, gawa kay answer-answer, kasabaan kas maestra, bagsakon ka, di ba? Oh, mauna nga moabot ang Ginoo og na ay balus, no? Balusan to naghimog maayo katong dautan hukman, no? Kay unsa pa may atong sumasumahon, wa naman tay sumasumahon dong, di ba? Largo na ka dito na ka, no? Sa kanang silot, no? Nga dayon mao nga karon, no, ang atong buhaton nga magabuhat kita sa kabuton sa Ginoo. So naapay insight diri. What other verses come to mind in connection with the two primary passages kay mao man lagi to, no? Ang tulong mao man to bagtuon, no? Nga judgment, resurrection, no? Karon katong ay hukom, no? Sumana na ang ato ang in verse, no? Sabat ko sa itong mga sa kanay mo i kadugang akatong Tesalonian, so man ilagi ko itong magsugat, no? Sa kahanginan, no? Ili tanan mga matay pero tanan mga usab, no? Magsugat sa kahanginan. Ah, wala day, no? Kibali pag-review naman good na, no? Sa mga tunan katong ang koan second coming, no? Katong let not your heart be troubled, believe in God, di ba? No? Kaya naman po dito ang second coming, nakunik na to ang second coming, no? Ang koan naman good na to date ang resurrection, no? Pero sunod na po dito, no, ang mana to ang second coming, ang bubalik siya, no? So mo proceed na po kita sa ato ang next, no, Sabbath school sa ato ang mga junior youth ang cornerstone connections. So ato pagatun-an ang series sa lesson 8, discovering daily discipline, o discipline, no? So mo din ni nga aduna siya memorandum ba to, na himo siya nga memorandum, no? Kay panawagan sa DepEd para sa ilahang mga matabangan nila ilang mga anak, no? Kay mao lagi ang una nga teachers ang mga kinikanan man, no? So diri na nawagan ang DepEd nga sa kanang mga pagtudlo, no, sa ilahang mga anak, di ba? Sa ilahang mga karakter, no, nga ma-plaster nila, di ba? Diri mabasol ang teacher kung pag abot sa klase banha kayo, sige panawag sa mga kaaway nga ngalan nga YEWE, no? Kaya sa may basulon sa teacher, ang teacher di ay nga bago pa man nila nabagat, diri ka na sa panimalay, no? Di ba? O, mauna nga na ay buluhaton
ang mga ginikanan nga tarungon ang karakter sa ilahang mga anak. Di ba? Kanang naa ang respect, no? Naa ang kanang dili mangaway, no? Og apil lang gid siguro na diha ang dili mamalikas, no? Kay so, but may ganahan kayo nga teacher nga sige lang pamalikas ang klase, no? Di ba? O man nga na ay bulokato na ito, gisulat to siya, no? Sa mga DepEd yun para kung dili makakuan ang lahi manggod ang itudlo sa teachers nato sa public nga school sa itong mga private katong sa private school kay labi na itong mga Christian school, no? Mato nawagan ang DepEd kay di man sila Christian school, no? Di man kayo matudlo pero ambot kung mupo na ang challenge sa itong Christian school, no? Nga mapawang po na nilang mga sa environment mo na nakuha, wala man na sa kanang pamilya, di mo po na nimo basol ang pamilya nga nung inana ang mga bata bising wala tudlo no? Kamauna manawag sa ngalan sa ilang amigo, no? Di ba? Bising unsa nga emotion pasudlo na ngalan sa ilang mga amigo, no? O mana nga dili siya mabasol ang ginikanan nganong inana pero ang buluhaton lang gihapon sa ginikanan nga katudlo siya nga dili niya i-practice na, di ba? Kay nakuha niya sa environment ang challenge sa mga ginikanan, dili i-practice ang nakuha sa environment, no? Di ba? Kaya kung ma-practice na niya, pag-abot dito sa eskwelahan, apila dito, no? Muna nga, itong natunan dito ang sa imuang kuan, pagsagol sa imuang associate, blessing of course, no? So muna nga, ni-appeal yun o panawagan ng DepEd, nga mutudlo, no? Ang mga ginikanan, ang mga parents sa pagplastada po sa mga kinaiya sa ilahang mga anak, no? Di na mutudlo ang mga public school nato sa ilahang mga kinaiya subject man na, no? Di ba? So di gidingon nga parents ra ka, no? Magsalig ra ka sa teachers kay lahi ang gitudlo sa atong mga public nga mga teachers o sa private gid ka ani, no? Bisan pag kanang Christian school, lahi mapod nang sa Christian school kay daghan mampugoy subject diha. Gamay ra mampug ang kuan ang kanang Bible nga subject, no? Ang parents kay pwede niya na, no? Silutan, sige, pag magkuan ka, paludhon ta kag asin, no? Di ba? O nye, pasabto niya, no? Nganong naay sayop, di ba? Sa pagpamulong, di ba? Oh, no? Sumo na ang challenge ang DepEd mismo mo'y nihatag nga magatudlo sila sa ilahang mga anak, no? Tinabangay kibali, no? Ang teachers o ang mga ginikanan, di ba? Sumo ni ang ato ang koano nga discovering daily discipline. So, dyan na ito ang atong pagtuon sa itong Cornerstone Connection. Jerry Rabas Hebreo, no? Hebreos Chapter 13 Onya Verse 7 nagkanayong diri ah elong dumi ang inyong mga pangulo sila nga kaniadto na nagsulti kaninyo sa polong sa Diyos palandungan ninyo ang gisangputan sa ilang kinabuhi og awatan ninyo ang pagtuoy ang mga pangulo, no?
putan sekila buhi awata da kuno ang ilahang pag tuoh so kadtukining nindot kayo nga mga pag-aawato no nga mga pagkinabuhi no hinumduman no mga galid ba mga nagleader sa imuha no kay kasagaran na ba nagleader dihan nila baslihan sa kanang kuan no ang ilahang paglead no mo na nga kanto nga mga saktugin nga leader no kaniadto dili na sa mga disciples no kang Jesus Christ managsulti kaning Dios nagsulti kaning Dios sa pulong sa Dios palandungan ninyo ang gisamputan sa ilang kinabuhi awatan ninyo ang ilang pagtuo adito ba sa Hierosopit di padayon to sila ba sa Hierosopit no ngani mga integridad no nagi pagbarog sa Ginoo diba kay sila Abraham sila Adam sila Enoch no o daghang kayto sila Moses no sa pamalandungan ang mabayato no kang Jesus Christ yun no to my story diba kung mapamalandungan ni mo mausab man ka no so ito basahan ng insight using your own words paraphrase what message were you seeing in the plus light section your lesson of your lesson draw from your personal experience and use familiar names or place to better illustrate your words uy naadwi ay chay ihanduraw dito skuan kining ang plus light no nga seksyon at doon na to ang plus light kaya daghantag mga pangutan na pagkaroon no so nagkanayon diri sa plus light Satan is constantly endeavoring to attract attention to man in the place of God he leads the people to look to bishop to pastor to professor of theology as their guide instead of searching the scripture to learn their duty for themselves then by controlling minds of these leads he can influence the multitudes according to his will having used a little experience precium to insinuate doubt concerning the fundamental principle of Christianity and this youthful fidelity youthful fidelity din na shallow as it is as it influence o gibanggit sa The Great Controversy no 595-600-601 o mao lagi na no nga kanang murag parihara gihapon bang ato ang mga brethren no nga kung paga tahuron gin saluduran ginagmaayo no kanang mga sa ilahang kabanggiitan no bishop pastor mga professor theology no kung sa ila ra ka maga salig gid sa ilang pulong o diri na ka magsusi diri na ka magbasa no sa kasulatan scripture no so bantayan na ni mo no kay youthful infidelity no diba dito ra ka makuan nga kanang sa tao ka nagatanaw ba no dapat naagid ang imuhang pagtuon no sa Bible no para dili ka ma inana no
mabining ato yung pagbasa diri daghang kitag teksto no, kay mao magid atong source no ang mga teksto man no, diba? O mana dili siya magdako kaayo ba no ang kanang mga kuan man siya kaalam ang gihapon gibanggita gi kuan ato ana no, kaalam sa mga bishop, kaalam sa mga pastors no, kaalam sa professor theology no, na yung mga maghimo vlog vlog kibali nga mga pari no, abot og million po ng ilang views no, pero ilang ba yung gipang banggit ana na sa Bible no, diba? Pero dito sila na ko ano sa tao no, mo nang dirigita no, balik gihapon ta sa scripture no, sola scriptura no, pero naagpigay mga kuan nga mahisalaag na sila maayo no, lirigin sila mo daig og maayo sa mga tao, sa mga artista no, kaila ilang na artista naragi artista nga sa Korea rabag yun no, dito rabag yun sa laing nasod no, ano laing nasod mag diba, pero wala na ganit tagikuan diya sa mga pastor no, sa mga professor, mga theology, ambak na nun, gawas na nun, dito na nun sa kanang mga kalibutan na nakaayos o diligid na siya no, at tagikuan na magtuon kita sa iyang pulong no, higugmaon na to sa makang King David no, o daghay pangutana kuan man to sa plus light man to no. Sunod, how can we learn from spiritual leaders such as pastor and teachers without allowing them to have no such influence in our lives? O mam po na gina no, nga naagin na sila no, kay apil man na to sila makuhaan og mga lesson no. How can we learn from spiritual leaders such as pastor, teachers, uy, spiritual na yung mga teachers, no? Without allowing them to have too much influence in our life. Diba, allow kanini muna, no? Kanang mabisita sila, makabisita sila, no? Pero manang gito, dili lang kakayo mo daghan og bilib kaayo no, sa ato ang mga gipang kuano gipang panggit. Sunod nga question, having relationship with someone simplifies direct communication with them, however open we are more willing to listen to what other have to say about God, what can we are to hear her personally no, relationship no with someone dihata maka direct communication no, willing to listen others to see about God than we are to hear him personally. So mga po danong anaapod kay pagpaminaw sa iyang mga sentiments sa iyang kinabuhi no, kung maka share ka sa pulong sa Ginoo, paminawon po na nimo ang iyang kinabuhi. Mao na usay nga murag ma chismisi kay kinahanglan man imo pud hibaloon no, di man pud kay sige ra kag istorya ya wala ka kasayod sa iyang kanang matud pa sa Facebook nga what's on your mind, di ba no. Also no question, take 3 to 5 minutes to journal one small tip you can take begin to include daily communication and weekly rest with God. Uy, 3 to 5 minutes kuno journal one small step you can begin. Personal na siya no, kay maga journal naman ka. Sumuha na ang ato ang cornerstone connection sabat ko sa atong mga junior youth. Mo proceed na kita sa ato ang 6 og pang last na nato nga part no, ato ang
sahabat sekolah na semangat hamtung no lesson study no. Sendiri kita answer sa lesson 8 November 12 to 18 the New Testament hope kibali no. So ato ang pagtuon sa Tuesday karon November 15. Welcome kita sa tong Bible study on Alison Martin lesson 22 to communication with God. I will cast spell sa exology edition con 6 part. Dire kita sa ikaunong welcome kita magtutuon sa pulong sa Jesus learner of the scripture mga kapaglaom mga kamalandong brethren and friend mga kamarjourney kamay journey with God no mga hinigugma minahalo pinilangga sa Diyos mag-oban kita sa kamalandong sa iyang minsahi karon no sa tong lesson I will raise him up kung makig-oban ka mo. So andamon ang ato ang mga materials Bible no nga hard copy lesson nato nga hard copy ballpen notebook application nato nga offline ang PDF ug SSQ application nato nga online no nga official gikan sa General Conference ato ang Sabbath School and PM sa inyong mga Play Store no og ang website mga dito kita sa sabbathschool.adventic.io no. So diri na kita sa atong pagtuon sa Tuesday November 15 I will raise him up. So ato basahon ang insight. In one obvious miracles, Jesus feed 5,000 people with just a small amount of bread and peace. Oy, katong scenario, basahon nato ni sa English, no? To peace, no? And 5 loaves. After this thing, so John 6 verse 1 to 14. After these things, Jesus went away to the other side of the Sea of Galilee. Or Tiberias, a large crowd followed him because they saw the sign which he was performing on those who were sick. He went up on the mountain and there he sat down with his disciples. Now the Passover, the feast of the Jews, was near. Therefore Jesus lifting up his eyes and seeing that a large crowd was coming to him, said, Philip, where are we to buy bread so that this may eat? This he was saying to tease him, for he himself knew that he was intending to do. Philip answered him, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them. Ang kuyaw lagi gisulayan sa niya ito iyang estudyantino nga si Philip nga. Philip, ahamanta makitagipalit ka ron, no? Si Philip baka nakakug idea largo ato, no? Kaya ningon siya nga naalang kuno sila 200 nga denarii worth of bread is not sufficient ko lang, no? Uli. For everyone to receive a little one of his disciples, Andrew, Simon, Peter, brother, and said to him, there is a lad here who had 5 barley loaves. Uy, no pa dai some 5 barley loaves, no? 5 barley loaves and 2 piece. O, ang kanang piece wala na barley lang, no? 2 barley loaves, no? Or kanang American bread nga. Doon na lang nabili, no? Antropis. But what are these? For so many people. Just say, have the people sit down. Now this was much grass. And the place, ito kan na ba the exact but no? So the men sat down a number about 5,000. Jesus then took the loaves, and having given thanks, had distributed
those who were slated, likewise also the peace, as much as they wanted. When repelled, he said to his disciples, "Gather up the leftover fragments so that nothing will be lost." They gathered them up and filled 12 baskets with fragments from the 5 barley loaves, which were left over by those who had eaten. Therefore, when the people saw the sign which he had performed, they said, "This is truly the prophet who is to come in the world." Oh, kaya hindi sila tinuod nga propeta, no? Serving the multitude, then intended to proclaim him king. Oh, so John 6:15. Jesus was serving that they were intending to come and take him by force to make him king, withdrew again to the mountain by himself alone. Oh, kanto, wala siya nasugot, no? Mas silang hari. Jesus said with his disciple to the other side of the Sea of Galilee, but the next day, the multitude followed him there, where he delivered his powerful sermon on the bread of life with a special emphasis to the gap of everlasting. So John 25:29, the next day the crowd stood on the other side on the sea so that there was no other small boat there except one, and that Jesus had not entered with his disciple into the boat, but that his disciple had gone away alone. There came another small boat from Tiberias, near to the place where they are eat the bread after the Lord had given thanks. So when the crowd saw that Jesus was not there, nor his disciple, they themselves got into the small boat and came to Capernaum, seeing Jesus. When they found him on the other side of the sea, they said to him, "Rabbi, when did you get there?" Jesus answered him and said, "Truly, truly, I say to you, it's like me. But not because you saw sign, but because you eat of the loaves and were filled with a kaunita. Don't work for the food which perishes, but for the food which endures to eternal life, which the Son of Man will give to you, for on him the Father God has set his seal." Therefore, they said to him, "What shall we do so that we may work the works of God?" Jesus answered and said to them, "This is the work of God, that you believe in him whom he sent." So they said to him, "What then do you do for a sign, so that we may see and believe you? That what work do you perform?" "Our father ate the manna in the wilderness, as it is written, he gave them bread out of heaven to eat. But then said to them, truly, truly, I say to you, it is not Moses who has given you the bread out of heaven, but it is my Father who gives you the true bread out of heaven. For the bread of God is that which come down out of heaven and give his life to the world." Then they said to him, "Lord, always give us this bread." Jesus said to them, "I am the bread of life. He who come to me will not hunger, and he who believes in me will never thirst.
But I say to you that you have sent me, and yet do not believe. All that fathers gave me will come to me, and the one who comes to me I will certainly not cast out. For I have come down from heaven not to do my own will, but the will of him who sent me. This is the will who sent me, that of what he has given me, I lose nothing. Raise it up from the last day, for this is the will of my Father, that everyone who beholds the Son and believes in him will have eternal life, and I myself will raise him up in the last day. Arang raise him up, no? The last day, therefore, the Jews were grumbling about him, because he said, I am the bread that came down out of heaven. We're seeing, is not this Jesus, the son of Joseph? His father and mother, we know, he does he know, see, I have come down out of heaven. This answered and said to them, do not grumble among yourselves. No one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up on the last day. It is written in the prophets, and they shall all that be called of God. Everyone who has heard and learned, and the Father's come to me. Not anyone who sent the Father except the one who is from God. He has sent the Father. Truly, truly, I say to you, he who believes has eternal life. I am the bread of life. Your father ate the manna in the wilderness, and they died. This is the bread which came down out of heaven, so that one may eat of it and not die. I am the living bread, came down out of heaven. If anyone eats this bread, he will live forever. And the bread also, which I will give for the life of the world, is my flesh. Then the Jews began to argue with one another, saying, how can this man give us this flesh to eat? So Jesus said to them, truly, truly, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in yourself. You eat my flesh and drink, balik nung po nino, at magtuon, my blood has eternal life, and I will raise him up. Ang mahu dito, no? Nga kanon lagi ang iyahang flesh o ang iyahang drink, no? So, mga teachings na nakibali ang ipasabot, no? You eat my flesh and drink my blood, abide in me and in him, as a living Father sent me, and I live because of the Father. You eat me, he also will live because of me. This is the bread which came down out of heaven, not as the fathers eat and died. You eat this bread will live forever. This thing he said in the synagogue, and he taught in the Capernaum. Oh, ang bread of life man dai na, no? Nga kanon jud nato, no? So di gid basta-basta, no, kay natoy pasudlon abrihan ang gipasabot gid niya nga kanon jud, no? So kanang di basta-basta nga pagdawat nato kang Hesus, no? Kay nagpasabot nga pagkaon sa place og sa iyang kanang blood pag yun, no? So ato-ato ang gipasa sa John 6:26-51. How did Jesus seek the gate of everlasting life? With the final resurrection of the righteous. So ato, no? Nga kanong yun, no? Praise and blood makabato nung kinabuhi
In this sermon, Jesus highlighted the basic concept regard eternal life. We not the I, ma concept no. Ang first, he identified himself as the bread that come down from heaven and gave life to the world. Umatsing gibasa no sa John 33:58. By declaring that I am, sa Greek no, ego imi, the bread of life, Jesus presented him as a great I am. Of the Old Testament, Exodus 3:14, God said to Moses, I am who I am, and he said, so shall see to the son of Israel, I am, and sent me to you. Mana no? I'm to I am. Second, Jesus explained that the everlasting life can secure in him. Diba kayo mga tukulay lain, no? Sa iya lang magi. Who comes to me and he who believes in me will have this blessing. And finally, length gave immortality with a final resurrection, assuring his audience three times, I will raise him up. Umana, no? Assuring it, I will raise him up. Sa dyan, no? 640 o katong 44 o sa 54, no? For this is the will of my Father, that everyone who behold the Son and believe in him will have eternal life, and myself will raise him up on the last day. No one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up on the last day. Oh, sa John 6:54, who eats my flesh and drink the blood of eternal life, and I will raise him up in the last day. Oh, naganigid ko pagkabanhaw, no? Eat and blood, no? Sa iyang flesh ko, no? Pero dili gito siya literal, no? Kay sa mga kuan, no? Ihag yung mga pagtulon, ano? Pagadawat yung isag maayo, no? Eat and drink, gid kibali, no? Jesus also gave this amazing promise. Very truly I tell you, whoever believes has eternal life. O kato sa John 6:47, no? Truly, truly I say to you, he who believes has eternal life. So the gift of eternal life is already present reality. But this does not mean that the believers will never die. Oh, kung na ang gift sa eternal life, kung na kasabot, no? Ang believers dili siya namatay. For the very expression, raise him up. Okay, naaman ang raise him up, no? For this is the will of my Father. The one who beholds the Son, believes in him, will have eternal life, and myself will raise him up, no? So na dito ang raise him up, no? Mato nga. After eternal life, katong naguna pa ang raise him up, no, pagpamangon, no? Presupposes coming back to life after one has died. O mana to ang raise him up, no, coming back. The picture is clear. The picture is clear without Christ. One does not have eternal life. But even after accepting Christ, having the assurance of eternal life, we continue for now being mortal and therefore subject to natural death. At the second coming, Jesus will resurrect us, and then under he will give us the gift of immortality that was our already, the gift assured, oh, gift of immortality, no? Not because of the supposed natural immortality of the soul, but rather because of the righteousness of Jesus that come to us by faith in him. Oh, di ba? No? Jesus na mabot ka na to. So, conclusion. Dwelt on the word of Jesus that if you believe in him, you have as a right now eternal life, no? Kung eternal life, no? How can this wonderful promise help to you deal with the painful reality of our present through only temporary immortal temporary niya mortality? Oh, unsa kuno nga madasig kani ana, no?
nga kung mo believe lang ka kang Jesus Christ, di ba? You have eternal life, no? Karon ba na siya? Nga eternal life nga naa may pinfall reality present, no? Temporary raman ang tanan, no? Pero assurance na siya, no? Nga gipasabot sa Ginoo nga kung mo believe ka sa iya, no, na ay eternal life. Kaya dito pa na sa John 3:16, no? For God so loved the world that he gave his only begotten Son that whosoever believes in him. No, believes in him, not perish but have everlasting life. Katupag yun, di lang believe, kanon pagani diha, no? Eat, flesh and blood, no? So sa ito pa, ang pag-believe sa imuha, na atong iyahang gimpang tudlo sa imuha, no? Di ba? Di ba pareha atong gikuan ni Elijah gipangayo, no? Sa may mong pangayo, no? Kay mo lakaw naman si iyang teachers. It's a double portion of your spirit. Trawar na, no? So inanapod ang kang Jesus Christ, no? Nga wala na siya. Pero ang atong magkuanon pod gud untana nga naapod ang espiritu sa Ginoo sa ato, ano? Naapod ang iyang portion kanato. Numato nga eat flesh and blood, di ba? No? Ma party nato siya sa atong kinabuhi, no? Ug makatong gipasalig sa Ginoo nga makabaton kitag kinabuhi kay rest him up mga naang gipasabot gyud diha, no? O wala ka pasabot niya nga kung naana kay kinabuhi nga dayon, no, eternal life, wala na kay kamatayon. Kay unsaon man ang raise him up, naa man ay raise him up, iya amang pagpukawon ba, no, ang katong mga nangatulog, no, di ba? Sumana na siya nga klaro na kayo nga padasig sa ato ang mga higalag, mga kaisunan, no, basta ba temporary ang ato ang kalibutan karon, ato siyang saligan ang iyang gipadasig, no, nga di ba kay natagaw lagi tong mga tao tungod sa kalanon, no, ato gipadasigan niya dili sa kalanon nga physical ang atong paningkamutan, no, kun dili ang kalanon kun untana nga maoto gihapon gikan sa langit, no. So kay mao kadto ang makabaton kita, no, og kinabuhi, no. So mana nga unahong ginato ang Ginoo, di ba? Kay connected ka na, no, ang pag-una to sa Ginoo, no, connected na agid ang date, no, tapos sunod na ang kanang judgment, dapat yung judgment, no, og kanto na dahil yung resurrection, no, ang yung promise. Dito pa na nato ma claim, no, ang yung giingon nga eternal life, no, basta masusi niya nga sa imong kinabuhi anaa siya, no, sa imong pagkinabuhi pas kalibutan anaa siya, no. Dira gid mabasihan nga buhi ka, nga buhi sa Jesus Christ sa imong kinabuhi, mo kana ang basihan niya nga makabatong kag eternal life, no. Mo na nga ang challenge, no, bisan pag temporary lumalabay ang kalibutan, lumalabay ang kinabuhi, ang challenge naa sa buhi pa ikaw, no, og magkinabuhi ka nga naa sa imuha ang flesh kibalin ni Jesus Christ, ang blood ni Jesus Christ, no, iyang mga gipangtudlo ang pagpakigambit gid nimo kaayo sa iya, ha, ang pag-awat gid nimo sa iya, ha, no, og dito niya mabasihan, no, nga mahatagantas kinabuhi nga dayon eternal life. Sumana atong naton, ano, nga I will raise him up. So naagi na siya, no, mga punang gipadasigan sa itong mga nagipanaw nga nagipanahon nga pamanguno niya, no, ang mga nangatulog na patay o natibuluhaton karon, no, ang pagkinabuhi nato nga
kauban ang Diyos. Naa sa sulod nato ang Diyos, no? Kay diha nato mapatunayan, no? Nga iyang pamangunon, no? Ngadto gyud sa ganti. Og napoy pamangunon ngadto sa silo. Kung gusto ka nga pamangunon kaniya, no? Dito sa kinabuhing dayon, para sa kinabuhing dayon. Atig yung punoon ang atong kinabuhi nga naa sa Jesus sa ato ang paglakbay ni ining masamok o mangit-ngit nga kalibutan. No, suliha, kita nagtapos sa atong pagmamalandong karon sa ato ang Bible study on a lesson. Marathon lesson 22, communication with God. I will cast sa Exalted Edition con 6 part. At itunan ang ika-6 nga part, no? Itong lesson study sa Tuesday, I will raise him up. Sa series natong lesson A, the New Testament hope. Og sa ato ang fifth part, at itunan ang Hebrews 13:7. Sa series nato nga lesson A, discovering daily discipline. Og sa ato ang in verse natin pang tunaan daghan ng mga teksto, no? Sa series nato nga lesson the judgment and resurrection. Og sa ato ang mga devotional third part, no? Devotional for all. At tunaan ang ato ang pagtuon sa November 15. Sa series nga is abiding present. He is our shield and sword. Tunaan sa November 15 karon. Ako sa atong devotional sa mga youth, no? Mr. Justerian People, Section 15, Chapter 153, Pages 108-199. Oh, Chapter 153, Marriage, Wise and Unwise, Nington and Proper Association, o ang Hesley Marriage, katong True Religion pagyod. No, sa ito ang first part, Nington and ang ato ang Stewardship nga devotional. Wow, Bible reading kita, na kung nagtagbasa sa Ephesians Chapter 5. No, kay verse 18 to 33 atong gibasa na human nakita og ma magapang emphasize na kita sa ato ang material. First paragraph, no, sunod dayon second paragraph. So diha kita tapos sa atong pagpamalandong ng watak na og ato na kita tapos ang pinagisog ampo. No, ang nasa private nga please kumakay mo siya pagluhod-luhod ang nasa gawas yung loko og magampo kita. Makig-oban sa pagampo, no, ato ang mga secret prayer, silent prayer, sincere prayer, prayer pool. Personal yung yan po kung naamoy mga pangampo diha, no? So mag-ampo kita sa pagtapos. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen. And now may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift his countenance upon you and give you peace, now and forever. Amen. Dagat salamat si Pagmayunang si Pagsanulid ng itong tulumanaw ng pagmalandong siyang pulong sa patagadaw sa patagabii. Makakini ang Bible Study on a Lesson, Marathon Lesson 22, Communication with God, Bible Gospel sa Exology Edition, con 6 part. Dali kita alayo, no, sa ato ang third week na kita sa November o may Story of Jesus ang ato ang kanang galayunan sa Hope Radio, no? Story of Jesus. My story and the story of Jesus. So diha kita nangatapos sa itong pagpamalandong hantod sa narigayon ng Diyos mga panalangit niyo, may klaus tanan dalaygo ng Diyos.